Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ni Marula. Unsa? Tawaan? Mauna sir, ma'am. Ang ka na bang bagong namuyo diha? Di gina magtugay, ma'am. Ay! Iring labang! Hain naman is Elgin, uy. O pa magkid mo apot. Kaniya naman sa tumiingon na padung na siya. Si Gabriel sap, wa pasad. Ay, hapit naman lang mong iog. Wa pa magiusa sa ami abot sa kong imbitar. Oh, Marla? Pa, Wa pa gina may abot sa imong gimitan? wa pa magkid pa. Hain na kaning mga tawhana. Ganiha ra man ko nagpaabot nila. Layo-layo sa mga ginagipalhinan. Di nga ba kay gagyanan? Ayun ako sa mga nasa unahan. Uy, motor mga kanang nabulintan. May babaeng lalaki nga nagligdas sa karsada. Oh my God. Kino sa bagan? Oh, uy! Elgin! Ikaw na! Naunsa man ni mga tawhana. Wa man gyud may abot. Kung tawagan, bi. Oh, may nanawag. Oh, uy. Hello? Marla, sorry nga hindi ko mag-anha sa inyo kay di ami karon sa ospital. Unsa? Nganong naaman mo karon sa ospital? Si Elgin og ang habal-habal driver, ako nagyan kaganina nga na-discuss siya. Ha? Hain mo ospital, ha? Ay, ito na si Tony. Tony! Oh, Marla. Tony! Unsay nahitabo? Ay, na-discuss siya lagi sila sa dayon na nilang nga ito nga sa paingon sa inyo, no? O, wapan ako ikasulti si Elgin kay giatiman na pa siya ayos sa mga doktor. Sa ka ni pagkahitabo, ah? Manang, wa pa man mabalik si Marla? Ay, bitaw. Ay, nadisgrasya manggod ang iyang giimbitar. Ngano ka, no? Unsa ka pagkitabu, ah? Oh, uy, ako lang, ma'am. Oo. Mayang gabi, sir. Oh, ikaw si... Gabriel. Apo ni Lolo Paulo, sir. Og niya ko ang pagkaon para sa housewarming ninyo. Oh, mo ba? Dali. Sud. Thank you. Tod, wala ba na si Marla din eh? Kay midagan sa ospital, kay na-discuss yang amiga nga yang gibitar. Si Elgin? Elgin? Elgin, kumusta? Aray. Sorry ha. Gawa niyo ko magkalaho sa inyo, Marla. Nganong nadisgrasya man mo? Unsa man din na magigasukat? Wa migi kasugat. Pero, Marla, dili maayo ng inyong gipuy-an karon. Unsa? Unsa ka nang imong gipanulti, Elgin? Pahawa mo ang filya. Palayo tiha. Unsa? Lain ang akong gipati sa inyong dapit, Marla. Lain ang nasuot sa akong hunahuna. Elgin, relax. Ayaw palabi sa imong gibati. Pero wa ko magkomedya ni mo, Marla. Lain ang maong tapit. Wa ni makagusto na ako. Unsa? Basta, palihutayin mo sa mong tapit. Ay,
ayaw pagtugay diha sa Villa. Kay may mahitabo nimo. Unsa? Elgin, unsa man? Nabagok ng imong o, ha? Sakit pa ba na? Marla, pamati na ako. Dili aksidente ang nahitabo na mo sa habal driver. Kituyo ni. Elgin, unsa ko nagipanulti nimo? Friend, mas makaayong mo pahuway ka na lang, ha? Pahuway sa. Marla, dili gusto ang mga naa sa Villa nga motunod ko dito. Elgin, naunsa pa na nagipanulti nimo? Tingali mo Mauna, dili sila gusto nga motunod ko dito. Hinaya ng tingog nimo. Mabatian ka sa mga pasyente. Pamati mayo, Marla. Elgin, sakit ng ginalitan nimo na ako. Sa ako nang giingon, tunay na suko nga muduaw ko nimo. Mao nga kipagpagan mi sa iring nga itom. Ug matud pa sa balhabal driver. Tawaan ka ng maong filya. Tawaan ang Villa? Ug iring itom ang mibabag ninyo? Oh, iring nga itom ang kalit lang milapang. Mao nga, nadisgrasya mi. Iring nga itom. Elgin, magkailangan pa uli, ha? Mapauli ko karon. Di ko ganahan magdugay din sa ospital. Hain naman ang habal-habal driver. Tuwa na siya. Nakalakaw na. Wala siya problema. Si Elgin ang nagrabihan ng gamay. Elgin, mas may tingaling mo pahuway lang unang kadali sa ospital. Dili. Mapauli lagi ko. Ihatod na lang ko, Tony. Oo niya, si Marla. Okay na ko. Mag-taxi na lang ko balik sa Villa. Nadugay mas Marla, maning. Nagatiban giting ito sa hospital ng amiga. Mulakaw lang tingal ko, sir, ma'am. Kanito. Si Marla lang mitawag. Hello? Pa, padaw na kong pauli. Ayaw mo kabalakan ako. Si Gabriel di ay, mito nga ba? Oh, di Magigsulti ka? Ayaw na. Pawatan na lang siya na ako diha, kay doon na lang ko. Bye, pa. Sige, bye anak. Pati abi din pagkabutang nga, eh. Housewarming at Todoyo, hospital kabisan ko. Oh, naon sa mangga, Elgin? Oo man. Kuan, may gihuna-huna lang ko. Ang unsa man? Ang iring nga itong, Unsa? Tony. Iring nga itong ang milabang, mao nga, nadisgrasya mi ug ang habal-habal driver. What? Ug daotan kining tilimadon. Sorry kaayo nga, nagpaabot mo na ako, ha? Marla, kumusta namang imong amiga? Okay na siya, pa. May nalanggani kay mga pangusrang iyang naangkon. Unsa man gid ang nahitabo? Nadisgrasya sila sa ubos. Kay dunay itong nga iri nga, kalit lang ang milabang. Itom nga iring? Mao ka na, Gabriel. Tuod. Doon na ba'y nagbuhi din og itom nga iring, Gabriel? Wa ko sukad makakitag itom nga iring, ining dapita. Naay mga iring, pero mga puti. Marla, mao ka nang itom nga iring nga ni ining Villa? Ha? Ambot lang pa. Pero, Gabriel, may itom nga iring nga kalit lang mutunga din sa Villa. Nakakita na ka ng iring, ha? Wa ko sukad makakita og itom nga iring din sa palibot sa Villa. Mao ba? Ginervyos pa man ko ay hangtod karon. Tuod ay, Gabriel. Wa ka pa makabati og mga sulti-sulti nga tawan kining maong Villa? Unsa? Kinsa may nagsulti nimo nga tawaan kining mong Villa? Ang habal-habal driver ko, no? Mao na ang gisulti ni Elgin.
wa mo ko makabantay nga dunay mga dili mayong tilimadon nga niya ini maong Villa. Pero, nganong dili magkapasudlon tinis imong apuhan? Ah? Nagasulti ka na ako nga dili siya musugot nga musuhod ka dinhi, dili ba? Natural lang nga di siya musugot kay makabuak unya kog mahalong mga butang din eh. Oh, maitingali nga unya inyo tiwason ka din yung istorya. Mga onda. Bisag usaw na kong hunahuna. Dili yun makaayo ni Marla nga mo puyo sa mong filya. Aray, kasakit sa kong likod ko. Kinahanglang magkumbinsir yun ako si Marla nga mo pahawa sa maong filya. Sige, mupaol na ko, Marla. Sige. Salamat sa imong pag-ani, Gabriel. Kung wa ka pa, wag unta ko bisita karon. Higala na ta, di ba? Oo. Tuod, ugma. Tiwaso na ako ka ng garden. Sige. Ikaw na'y bahala ng garden. Okay, sige. Good night. Good night. Musa ka na ko sa kong kwarto eh. Kuyawan ako kanina eh. Ano kang kalit man lang nilabang ang iri nga mo ay nakadisgrasya nilang Algin. Kinsa man sa kaya palabal driver ang misulti nga tawaan kining Villa. Ay, tuog na ko eh. Kakapoy sa kulawas. Uma na lang ko magsuwat. Ay! Oh! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.